Maimbuntang mga kapaglaom, ug malipayong adlawong igpapangandam. Niining adlaw kita, na usa magatuon sa atong morning devotional, petsa Hunyo 14, nga giuluhan og kutay sa yasnong mga impluwensya, ug ang atong teksto makita sa Salmo 119, verse 63. Kauban ako sa tanang mga may kaadlo kanimo, ug kanila nga nanagtuman sa imong mga lagda. Ang mga batan-on naghandom og pakig-uban ug sumala gayud sa kusog sa ilang mga pagbati ug mga pagmahal ngadto niadtong ilang kauban. Ang gahom sa maong mga higala mahimo sa pagpanalangin o tunglo kanila. Unya magbantay ang mga ginikanan, magbantay sila sa matag usa ka impluwensya sa kaubanan. Lakat uban sa taong maggialamon ug ikaw mahimong manggialamon apan ang kauban sa mga buang magaantos tungod niana. Proverbio 13 verse 20. Ang batan-on adunay mga kaubanan ug pagbati sa ilang mga impluwensya, ang esperma dili mas siguradong makapabilin sa dagway sa silyo kaysa huna-huna sa mga impresyon nga gipatungha sa pagkahilawas ug panaguban. Ang impluwensya sagad hilom lang ug dili mapangunan apan kusganon kini ug makadani kun maoy pilion ang pakig-uban sa maalamon ug maayong mga lalaki ug mga babayi. Nan imong gibutang ang imong kaugalingon sa direkta nga paagi sa imong pagkahimong maayo sa panghuna-huna, sa mga ideya ug sa husto nga mga prinsipyo ug kana nga dili makasuod maoy kinatas-an ug bili sa paghulam sa kinaiya. Ang usa ka pagsumpay sa maayong mga impluwensya ang mabuhat sa imong palibot diin ang dautan dili makabungkag sa iya mga madanihon nga mga limbog apan ipapili sa batan-on ang impluwensya ug sa dili pagpakigkauban sa mga lalaki ug mga babae nga dili maayo ug mga prinsipyo ug mga binuhatan nga makapahugaw kanila. Ang hilom ug dili mamatngunan nga ang mga impluwensya maghulam sa ilang mga pagbati ngadto sa ilang mga kinabuhi. Sa pagkahimong kabahin sa ilang mga pagkinabuhi ug maglakaw sila sa tampi sa bung-aw nga walay pagbati ug peligro. Makakaton sila sa pagkahigugma sa mga pulong sa mayong manulti, sa dugos nga mga pulong sa mga maglilimbong ug walay pahulay. Dili mahimutang ug dili malipayon hangtod madala sila ngadto sa kaytas-ang bahin sa tigulog-ulog. Ang paglakaw sa tambag sa mga dili Diosnon may unang lakang sa pagtindog sa dapit sa mga makakasala ug paglingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Ang bugtong siguro nga dalan alang sa mga batan-on mao ang pakig-uban sa mga putli nga balaan. Ug ang natural nga hilig ngadto sa dautan mapugngan pinaagi sa pagpili sa ilang kaubanan sama sa mga adunay kahadlok sa Ginoo. Talagsaon lang sila makaplagan nga walay pagtuo sa pulong sa Dios, sa mga pagduha-duha o sa pagkadili maunungon. Ang gahom sa usa ka matuod, makanunayon nga sulundan, adunay dako nga kayuhan. Magampo ta mga kapaglaom. O Diyos mga balaan, salamat sa pinahi nga adlaw, salamat usab sa mga morning devotional nga nagapahinumdum kanamo sa kanunay nga kami magapadayon ug pagkinabuhi nga matarong uban sa maayong impluwensya sa ngalan ni Jesus. Amen.